Tinuod gayud nga ang Agusan del Sur mao ang land of golden opportunities. O ang atong mga lumulupyo adunay mga golden and humble hearts. Nga nakadani o nagpukaw sa kinasingkasing sa tibuok nasod. Apan luyo niya ni tanan nga kalipay o kalampusan ang atong pag-host sa palaro to Agsor o sa atong pagsaulog sa Naliyagan Festival. Gibawi ako sa kita sa dakong kasubo. Sa pagkawala sa usa sa pinakadakong kampo sa atong probinsya, si Rene Clerk Bobet Baterbunya ang nagpamatuod ang talento o pagpaningkamot ang magdala sa pangandoy. He was our hero, our local sports icon. His history of perseverance, discipline, sacrifice, and excellence continues to inspire generations of young athletes. Alang sa nagkakapatanungan si Bobet na imong simbolo sa paglaom. Ipakita niya na bisan asa kagkikan basta adunay kasi nga puno sa paningkamot o pagtuo. Adunay kahayag na naghulat sa unahan. Kalit man ang napalong ang kahayag tungod sa iyan sayo na pagpanaw. Siya nagpampiling buhi sa matang batanong atleta na nagdanggo, naningkamot o nagtuo sa ila kaugalingo abilidad. Apan gusto ko pasayran sa iyang pamilya o sa tanang agsornon nagdili sila nag-inusara. Kauban ninyo kami sa pagbangon gikan niining kasakit ug kauban ninyo kami sa pagpangita sa tinuod nga tubag ug hustisya alang sa iya kamatayon. Kung asa kakaron Bobet Baterbunya, padayon ang probinsya sa Agusan del Sur mapasalamaton og dili makalimot kanimo.